Mayong buntag mga talumnon. Happy Easter Sunday. Ako magpahibalo kaninyo nga doon natay bagong nahimo sa atong lungsod. New project, new hope sa katawhan sa lungsod sa Matalag. Una nga project mo kini ang kuan kanang farm to market road sa bagong lipunan. Nindot na siya matalumnon, murang nag-highway niya kuan. Nasa akong video, mas okay na siya, mas nindot o nagkadako ang karsada dito sa bagong lipunan. Mas taas-taasan ning kuan road karsada sa bagong lipunan niya, mas kuan po siya. Hinglapad niya, nindot ang pagkatrabaho. Kanadong ang tinarong nga pagkatrabaho kay gibuhat kini aron di ang mga tao sa bagong lipunan di na magkalisod-lisod ini tugbong sa atong lungsod. Aron hapsay o kuan hamugaway ang katawhan atuas sa bagong lipunan nga mo ari diri sa lungsod sa Matalag. Ikaduha nga project mao kini ang kuan sitio Hangganay padung sa Barangay Libado diha sa sitio Mayahay. Kani nga project gibuhat aron ang taga kuan Barangay Libado natos bukid-bukid nga dili na magkalisod-lisod kay mao man reklamo sa mga katawhan sa kanya lapo kuno. Pero di ingon nga humnon tanan anam-anam ba anam-anam nga pagtrabaho aron mas hapsay na ang hamugaway ang pagbiyahe sa taga Ilibado punpuhon basig mas mintra na ug makuan tong province nga kuan. Hangyo lang nako ninyo matalumnon, magtinabangay lang ta. Kay sa pagtinabangay adto tay daghang mabuhat o makuan mahimo nga project sa pagtinabangay panaghiusa o timor kanunay karon og sa umabot. Matalumnon ikatulong nga kuan aduna tay kanang proyekto kini sa Department of Agriculture sa Matalog nga ato kini mahimutang sa Barangay San Salvador. At kani nga programa amo tudlo kini unsaon pagtanom, unsaon pagatiman sa tanom nga daghan ag kuan o produce og daghan nga bunga og abot. Kay kuan man mas importante man nga natay know-how unsaon pagpadaghan sa kuan ang mga produkto sa mga kay mao man ang kinahanglan sa mga katawhan sa atong lungsod. Ako lang hangyo ninyo matalumnon sa karong panahon na kuan magtinabangay ta kay nga naman sa pagtinabangay panagio sa timor aduna tay daghang mahimo sa atong lungsod. Unsa may mahimo? Example, kung maghiusa ta daghan tang proyekto nga mahimo o magkuan maghiusa nga timor sa grupo aduna jud kuan importante ang timor sa grupo kay mao kini nga kanabang example si mayor nga mga konsehal vice mayor dapat maghiusa aron daghan tang mahimo sa atong lungsod. Kay example ang katawhan support lang ta sa kuan karon sa mga proyekto kay wala maghimo ang administrasyon nga makadaot sa katawhan. Ang gibuhat sa administrasyon karon naghimo og mga proyekto alang sa kayuhan sa tanang taga Matalog. Once again, hugot nga pagtinabangay, hugot na panaghiusa, hugot nga timor sa atong lungsod. Once again, mabuhay ka matalon. Magtinabangay,
magiusa og teamwork karon ug sa umabot. God bless all. Matalungan.